Og karon kay ting season man pod og kay Mito, syempre manguhatag kay Mito. So kaning lugar guys, ato gyud ni siya dapita sa datag no. So magbalik-balik jud mi ani sa datag kay ganahan mi sa ilang area kay hayahay, bugnaw og tawhay kayo sa pananaw no kung makangato jud po kag datag. So nakita ninyo nindot kayo ang sibuyas ni ate sa kauban din namo sa simbahan no, sa Church of Christ. So ganan ko galantaw sa iyang sibuyas mo nang videohan jud nako siya. Og wala nagdugay og wala naglangan, so naguban ni sila sa ako ang banaw kaning nay youth sa datag. So nanguha sila gikaduhan na pod nga hakot sa kay Mito. So kaning pagkuha nila kay Mito nga bunga is doon yun sa ilahang balay sa ila Jasper o Clarit no. So si Jasper Clarit usa ni siya ka suod nga amigo sa kuang bana. Nakanahon na mi nga mag food trip jud mi og kay Mito kay sayang mo pud nga mong ginganhin nabong timbunga pud og kay Mito. So diri sa Danico po daghan man pud ni siya og bunga diri kay Mito. So ang kaso lang gyud kay pangitaunon jud siya no. Unya kay nahuman naman og mikos-mikos ang kay Mito gitistingan na mog tilaw. So bugnaw na dapita ani no. Pagkaon na mo ani. No. Pagtan-aw na mo kay wala naman day sabaw ag kay Mito. So nakanahon na ang among amigo nga magkuha na laman og sabaw sa butong kay nakaidiya na daypod sila nga lami jud ang kay Mito basta butangan og sabaw sa butong. Unya kay lado man jud ang buhol nga nang og sabaw. Syempre gisabawan namo. So ang idiya na mo ani para lami kayo kanon sabaw jud ni siya sa butong. So dire uban na mo ang mga youth sa datag, mga youth kuno bisag tulo ra sila kabuk youth bitaw no. So nindot jud kay lang lugar jud kay taas kay kag tinanawan pero mo lagi nanggingon diri dapita pag nganhina mga maginahinay kuno mi kay naa kuno dire Banakon. So grabe baya basta makaingon jud kag Banakon no dagko jud kayo na siya nga has jud di jud basta-basta pero mao lagi na arang inita pud jamo dani pag-ari na mo. Pero bahala na kaysa mag-uwan di ka dyan may kapadayon. Alas 3 na ni sapon pagpanguha na mo anig butong. So grabe jud kayo nga init oh. Aran jung inita makaingon jud ko nga ang kainit ani is di ka jud pwede og di jud ka maligo gaghuban pero mo lagi nakapunahuna ko maligo mi gaghuban wa day pud midang sinina. So mamutong na lang jud mi mag food trip na lang jud mi. So daghan-daghan pud ning butong nga ang nakuha na mo daani. So gikuskus pud na mo ang butong isagol pud na mo siya sa kay Mito. Dami man di pud ni nga experience no nga ang butong or ang kay Mito sagulan og butong nga naapoy sabaw ni no nya butangan nimo siya condense. So grabe jud kalipay na mo ani nga nakalag jud migbalik sa datag kay mao ra man jud pa mong laaganan jud basta mouli akong bana kay diri man jud niya makita or diri niya ma-feel nga malipayon siya uban ang iyahang mga barkada. Mama. Daddy. Oh. What? 1, 2, 3. Aray, gabdad. What coconut? Yes. No. Ha? Aray. Ang bata ka di man pud siya ganahan jud pud og magpuyo diri sa kilid. So explore po siya giya ha. So ginahina na namo ni siya buak, ginahina na namo kuskus. Namuot mga jud po sa ang bata ka di mga jud po siya magpagansi jud mo atubang mga jud siya kuskus pod oy. Muri man ka day. Yeah, we made it. Yeah, pamilya baka buko. Free na lang ko to bang ato ang video. If you like this video, please like, share, and comments, and don't forget to subscribe. Yummy.